Babay patay human gisunog sa iyang kanhi kapuyo samtang datog uban sa kasamtangang hinigugma nini og anak sa barangay 3 Lawaan 3 Dakbayan sa Talisay. Ang live report ni Faye Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, giulagway sa kapulisan nga usa kini ka crime of passion kay usa sa gitan-aw nga selos sa hinungdan sa maong krimen. Ang namatay giila nga si Baby May Agner, 29 anyos. Ang suspitsado maong kanhiniyak kapuyo nga si Dundon Labora. Sa pakisusi sa kapulisan, ang biktima uban ang kasamtangang hinigugma nga ginganlan og J.D. Mana nangatulog na pasado las 11 gabi. Anausab sa pikas lawak ang 11 anyos nga anak ni Agner ug ang igagaw ni ini. Apan kalit niabot si Labora og nanunggab sa mga biktima. Ni syagit sa pakitabang. Sakit gani ka una-una ba nga nagpakitabang wa gid mi nakatabang. Pag abli na mo sultahan ang ihang anak si kisya nga ning gawas mo to ning ana sa kunga. Day dagan mo kanang barangay day patabang day. Nakasuod pag si Jedri kay naa siya samad gitabang sa dunta namo. Mao na lang nakita sa mga silingan nga nasunog na ang balay. Nakatapon pa ang kayo sa mga silingang panimay. Tulo ang totally burned ug duha ang partially damaged. Matod sa mga nakasaksi nga sadiyang nakadako na ang kayo ni ining balaya, ang suspitsado ang yano ra nga ni gawas nga nagkayo na ang tibuok lawas ug nangayog pakitawang sa mga silingan nga dadon sa tambalanan. Gakayo siya batanan tibok lawas niya. Pagabot niya nga rin isandig siya kay init to sa kwan man sa kagwanta. Sa kasakit mo nang gibubuan og tubig. Matod sa kabumbiruhan nga gitabang pa nila ang suspitsado nga nagkayo ang lawas ug gidala sa tambalanan. Fourth degree burn ma'am si Dondon Labura. Nasa naka-admit siya ma'am sa ospital. Gilagway sa kapulisan nga usa kini ka crime of passion. The looks of it will tell us that the motivating factor was jealousy. So it can be considered as crime of passion. Nakanagin yang kaipon may babay. Kana si Dundun muna nga hinungdan silang pang nagbuwag. Di naman siya kadawat nakapasaylo siya. Nagtukog sa kuan na to, okay na yung kuan kay. Ingon mo naman sa ati mo sugot man si Dundun tinga. Dadun ako di si Jay. Bob, gikonsiderar na sa kapulisan nga sulbad ang maong kaso, labi na nga arestado ang maong suspitsado nga anaa karon sa tambalanan tungod sa grabing paso nga naangkon sa kalawasan. Bob. Dahil salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report.